Hello mga kaisunan, kumusta? Mao kini kasagaran karon ang unang ibungat. Kumusta? Moingon ra nga okay ra. Okay ra ko brad, okay ra ko sis. Kamo diha kumusta? Pero talagsar ta kaayo ug tawo nga moingon nga kumusta naman ang imong espirituhanong kahimtang? Kumusta naman ang imong spiritual life? Talagsar kay ta makadungog ingon ana. Ug karon mangutana ko kanimo, kumusta naman ang imong spiritual life? Kumusta naman mga kaisunan ang imong spiritual life? Nagsige pa ba gyapon kag ampo sa Ginoo? So sa kadlaw kapila ka mo ampo? Wala ba ni may kalimtang Ginoo? Sa pagkatulog nimo nakaampo pa ka sa Ginoo? Sa pagmata nimo nakapasalamat pa ka? Sa pagkaon diha nimo sa imuhang gikaon dili ka ang tagiana gikan kana sa Ginoo tungod kay ang Dios may naghatag nimo og kusog ug kinabuhi. Ang tanan nga butang nga naa diha nimo gipiyal ra na nimo. Dili ka ang tagiana, dili ang Dios. Muna nga walay rason nga dili ka magpasalamat sa Ginoo. I-check ug maayo, i-double check maayo ang imong kahimtang karon, ang imong spiritual life karon. Kung sa imong pagkaon nakapasalamat ba ka sa Ginoo? Sa imong pagkatulog nga nakamata ka, nakapasalamat ba ka sa Ginoo? Bisan sa ginagmay nga butang, dinagko maron nga butang, nakapasalamat ba ka sa Ginoo? Gawas pa ni ana, pirmi ba nimong gibasa ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia? Wala ba ka makabalo nga ang pagbasa sa pulong sa Ginoo mao ni ang Biblia, mao ni maghatag nimo og langit nung kaalam. Mao ni diri ang sekreto, naa diri ang tanan, naa diri ang sekreto mga kaisunan. Ultimo kaisunan ang imuhang good health, naa diri pagtambag para mutaas ang imuhang kinabuhi, naa diri ang imuhang business. Kung nag-business man karon nagyapon mabasa sa Biblia kung unsaon aron mulambo ang imong negosyo. Kaning ato ang kinaiya nga tawhanon, bati kanang kusog mamalikas, daling masukok, naa sa Biblia. Tudluan ka ug unsaon aron dili ka magkinabuhi sa sala. Ang pulong sa Ginoo nimo tudlo kanato tungod kay kun nagpaduol ka pirmi sa Ginoo, nagkikonek ka pirmi sa Ginoo, ang balaang espiritu maoy mupuyo sa imong kasing-kasing sa imong nahuna ug mao ni kini ang masunod diha nimo ug ikinabuhi na nimo ang pulong sa Ginoo. Kay mao man kini ang pagkaon sa tuang kalag, kining niya kaisunan. Una aragod ug maayo, ikaw dili makakaon ng imong lawas, mapas mo ka, magniwang kag maayo. Unsa pa kaha kun wala kay basa-basa, wala kay ampo-ampo, mahimong malnourished ang imuhang kalag. Mana nga dili ta magtinapulan, dili nato palabihon ang cellphone. Wala may sayop nga mag-cellphone ta, pero atong tagaan og tayo pod ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Tagaan nato tayo mga makadebosyon ta. Dili nato tagaan og lugar ang yawa, kay kun magpadala ka abi kay giburingan ka, ang imo na lang pahinungtan, ang imo na lang gigugol, imo na lang gifokusan, imo na lang cellphone, dili na po na maayo kay sunan giilad ra ka ana kay kanang na ilad na siya, dili na siya makayo sa imong spiritual life. Kung dili mo pa nimo maghatag og dryness sa imong spiritual life, pwede man na siya mag-cellphone ka pero dunay mga Bible apps, dunay mga nagtudlo dito nag-preach, pwede ka maminaw dito, pero dili tanan nga nagtudlo nga iya sa Ginoo. Piliunon po kayo kung ikaw mahimo na kang anak sa Ginoo, karniro ka sa Ginoo, makabalo ka ug kinsa ng mga mini nga mga magwawali ug kisay tinuod ug kisay dili. Nagiun ang Biblia sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Ug bisan unsa nga iya sa kalibutan, kun gigugma ninyo ang kalibutan, wala kang mahigugma sa Amahan. Kay ang tanang buta nga iya sa kalibutan, ang nudnong kahidlaw, ang tanang kalibutan sa mga mata ug tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa Amahan, kung dili iya sa kalibutan. Muna mga kaigsuunan nga dili nato higugmaon ang kalibutan kuno. Isa na mga butang dinhi sa kalibutan, walay sala nga dunay tay mga butang nga napundar pero ayaw na higugmaa, ayaw higugmaa ang kwarta, ayaw higugmaa ang sakyanan, ang imong balay, ang imong tanan nga mga butang. Ug dili ang angay nimong higugmaon ang naghatag nimo kinabuhi, naghatag nimo kusog. Ang imong hunahuna kasing-kasing dili nimo i-focus sa mga butang nga kalibutan. Nagyon ang Biblia, nagyon ang Roma 12:2, ayaw kamo paghihiuyon sa pamatasan nining panahon, ipabago Hinuon sa Dios ang inyong kaugalingong pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Meaning kung ikaw nahimo na kang Kristiyano, dili na ka muuyon-uyon sa pamatasan sa mga buhat nga pangkalibutanon, kun dili himua
ang kabubuton sa Dios nga musidlak ka. Kita nga gibag-o sa Ginoo, musidlak ta sa uban, dili kita mo'y matakdan. Kung dili sila mo'y matakdan, kanato mo na nga pirmamintiha ang kanunay paghingampuon. Hingampuon diha sa Ginoo, imasa sa pulong sa Ginoo para dili ta madaog sa mga tanang malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Once nga giundangan nato pagbasa ug pagampo ang pulong sa Ginoo, lamyon tanining kalibutan kay naa diri nagpuyo ang yawa. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga pagtukaw kamo, pagbantay kamo kay ang inong kaaway nga maong yawa nangitag tukbunon, mangita ni siya gusulot diya nimo o musulod na siya dalit. Pana nga mabinantayon ta mga kaigsuonan, pirmitang magtukaw sa pulong sa Ginoo, pirmitang magtuon para makasir na punta sa uban. Once nga giundangan nato pagtuon ang pulong sa Ginoo, iundang tag-ampo, malimtan nato ang pulong sa Ginoo ug magkinabuhi na ta sa atong pagkatawhanong kinaiya, magkinabuhi na noon ta sa atuang tawhanong kinaiya. Nakabalo man ta nga ang tawhanong kinaiya na diri ang pagdumot, kasina, tigbutang-butag, tigpangliba, tigpanaot sa isig katao o tigpamalikas. Mao ni mga kaigsuonan ang tawhanong kinaiya kun dili ta mobasa pulong sa Ginoo maghari kini kanato. Muna nga atong tumanon ang kabubuton sa Ginoo, atong batasanon ang atong kaugalingon bisan og boring. Pugsa imong kaugalingon, ampo sa Ginoo nga tagaan kag kadasig, tagaan ka og kadasig nga mobasa sa pulong sa Ginoo. Kung mo abot yan nimo ang dryness, nuwa na kay ganang ang basa sa pulong sa Ginoo, i-review, pangayo ug langitong kaalam sa Ginoo, ampo luhod ug maayo para madasig kag pagbalik kay kung magpasagad rata lamyon tanining kalibutana hangtod nga malimtan nato ang Dios.